Paminawa ninyo kining akong balak nga naguluhan. Binilanggo, dili ko na lang ipon ang gitas-on sa mga nanglabay yugto sa akong kagahapon. Ug ang mataghagtok sa takna sa orasan nagmugna og sugilanong sakit handumon. Ug ang damgo sa kaugmaon sa luha gibanlas. Ug ang tanang lama sa tunog sa pangandoy sa mga balod sa pagsulay gipapas. Daghan ng mga higayon nga gisukna ko kining prinsipyo uban sa tumang pagmahay ug ngano bagyon nga kini man ang dalan nga akong gisubay. Ang kalalas sa kamandag sa sala nga gipasangil nga rikanako daw akong ikamatay. Ug kini mo'y nilusag sa tigbayon sa timusbawan nga gihaguan ko na unta pagambalay. Unsaon ko pagha para magbalipayon kining kasing-kasing kong gilumsan sa mga luha. Gisubay ko man unta ang tulid nga dalan sa kamatuoran uban sa hugot nga pangaliya. Daw dili ko na maantos ang kapintas sa kapalaran nga nihaguman sa kasing-kasing kong nagbangutan. Kamingaw sa banay, kanunay mutuaw sa hunahuna kong naghanduraw. Kapintas sa damgo, may mubutho sa akong paghikatulog. Ug ang kasikas sa akong mga luha, may pipukaw sa akong pagkahinanok.